kini atong challenge karon mao ni siya gitawag nga Bisaya to English challenge. Ay! So inyo rang Englishon ug unsa nga kanang word nga akong litokon sa Bisaya. Very sige. simple. Ang maka correct og answer na ay 100 pesos. Yes! Ang dili ka answer, balik ra gahapon sa Sige duyo. lang inyo. Yeah. Kasikan siya sa 5 seconds ra kay sayon ra man eh. Naara man eh part ra man eh sa kanang magamit sa kusina. Okay! Ready na ka totong tagsok? Ready na? Okay. Ang una kay unsay English sa kaldero. Kaldero? Oh. Electrician. Oy, wrong. Electric shear. Kaldero na electric shear. Taka. Ernesto. Di ba mao? Dili mga Balik atuloyo. Ernesto. Unsa to ma'am? Unsay English sa kaldero. English sa kaldero. Oh, 1 2 Kalderin. Wrong. Ikaw alam mo koy. Unsay English sa kaldero. Rice cooker. Wrong. Kaldero. Pareha. Balik kayo. Nice ko. Ikaw, Tatay Bisot, unsay English sa kaldero? 1 2 3 Caldero. Wrong. Sorry. Ang English sa kaldero, pat. Balik kayo. Ikaw, totong tugsok. Okay. Unsay English Suray. sa plato? Plato. 1 2 3 4 Platito. Wrong! Talayo. Ernesto, unsay English sa plato? Plato ha? 1 2 3 4 5 Balik kayo. Buguag eh. Alimokoy, unsay English sa plato? 1 2 Susuluya gini ang mga Three. kauban. Mga buguag. Wag kay eskwela gidron. 4 Panaksan. Tatay Bisot, unsay English? Plate. Plate. Very good. Plate. Correct. Plate. In English lang. Totong tagsok. Unsay English sa kutsara? Kutsara. 1 Limot. 2 Aura ra para ko ani. 3 Gamaw ko na. 4 Luwag. Wrong. Balik layo. Ernesto, unsay English sa kutsara? Kutsara. 1 Kutsarita. Wrong. Alam mo ko, yun sa English sa kutsara. Spoon. Spoon. Correct. Tagal. Tatay Bisot, unsay English sa tinidor? 1 2 3 Spoon tong kutsara no? 4 Karas. Wrong. Totong tagsok. Unsay English sa tinidor? Tinidor. 1 English ni Dora. 2 3 4 Sudlay. Wrong. Balik layo. Ernesto, unsay English sa tinidor? English sa tinidor? Tinidor. 1 2 Tinidor. 3 Ang English sa tinidor. 4 5 Marek. Wrong. Ikaw, alay mo ko, yun sa English at tinidor. Pick. Wrong. Pick up the bottle. Unsa sir? Ang English at tinidor, fork. Sus pork. Pork. Limutan pork dito di ay. Ah. Pick makuha Okay, Tatay Bisot. Pick up Pork dito di. Unsay English sa kutsilyo? Knife. Correct. Knife. Totong tagsok. Unsay English sa baso? 1 2 Baso pre, baso. 3 Ang tagayanan pre. 4 Ungot. 5 Balik layo. Kalimutan. Ernesto, Unsa sa? English sa baso. Paso. Ah. Klaro na kay nay. Yeah. Ball. Wrong.
Wrong. Ay, cup. Kabobo. Ikaw, Alimokoy. English sa baso. Cup glass. Ha? Cup. Cup? Oh, Saan? Ano ito sumpay? cup na. Cup ra O day. bildo. Cup. Correct! Kap lagi pre, kap lagi to. Lagi ko, okay. Tatay episode. Yugo. Unsay English sa posporo? 1 2 Oh, si Rizal. Wrong. Tatay, ikaw, totong tugsok. Unsay English sa posporo? 1 2 Komando. Wrong. Ikaw, Ernesto. Puro pati pabidang baguwa gini mo. Unsay English sa posporo? Puro. Ah, Impierno. wrong. Ikaw, Limangkoy. English sa posporo. Burn fire. Ay, wrong. Masa na yung English eh? Ang English sa posporo, matchbox. Uy, matchbox niya eh. Ah. Matchbox. Ikaw, Tatay Pisot. English sa takore. 1 2 3 4 Genie. Wrong. Jenny, so takore. Ikaw, Totong Tugsok. Lisura. English sa takore. Gusto ko rin na, gusto kong utok di masudoy. Sa 1 Mura, takore. 2 Ah, kono si ngoto di masod. Nanala sa laon. Three. Naalam ka sa 4 uto. Refill mine! Wrong. Ikaw, Ernesto. In English sa takore. Unsay English sa takore? Termos. Wrong. Ikaw, alam mo, Koy. English sa takore. Hot water. Wrong. Kasi in English is ko eh. Tipat. Ha? Tipat. Oh, tipat de. Ah. Hindi, hot water na tubig. So, init pa na. Kuan man na. Init na nga tubig. Unsay English? Kapila naman na. Kasiyam. Unsay English sa tadtaran? 1 2 Tantaran. 3 4 Hiwanan. Wrong. ikaw Totong Tugsok. Unsa English sa tadtaran? English na taran. 1 2 3 Kaya isa tanang. 4 Hiwanan baboy. Wrong. Ikaw, Ernesto. Insay English sa tadtaran. tadtaran. Wrong. Taguranan. Ikaw, Limakoy. Ang in English sa tantaran de kay your face. Ikaw, Limakoy. Insay English sa tadtaran. In English sa taran. Tagarag. Wrong. Asa in English eh? English sa tadtaran kay chopping board. Chopping. Chopping. English sa tadtad. Chop ba ya? Board. Buang ay Yeah. buang gini. Ikaten na ni ha. Unsay English sa pitsil. Oh no. Tagayanan. Wrong. Ha? Wrong, oy. Mo na tagayan ang tubang panyang. Ikaw, Totong Tugsok. Unsay English sa pitsil. 1 2 3 Earth water. Wrong. Ikaw, Ernesto. Unsay English sa pitsil. English sa pitsil. 1 Pitsil sudlan gina sa kuan. 2 3 Kuan lang ka siguro. 4 Ambot lang Pasko. Sige, luyo, balik. Buguan. Ikaw, Limakoy, unsay English sa pitsil. Picture. Very good. Correct. Pitzer. Pitzer. Ano, tres naman tayo. Ikaw, Kapila na. kaunse. Unsay English sa chinilas. Slipper. Very good. Slipper. Ikaw, Totong Tugsok, unsay English sa sapatos. Medyas. Wrong. Ikaw, Ernesto. Unsay English sa sapatos.
Estilto. Ikaw, alam mo koy. Unsa English sa sapatos? Shoes. Very good. Ikaw, Tatay Pisot, last na ni. Unsay English sa manok? Manok. 1, 2, Bird flu. wrong. Ikaw, Totong Tagsok. Unsay English sa manok? Chicken joy. Wrong. Hoy. Buo pa na siya, buo. Abo. Oh. Achok-chok ko.